Tungod sa sagunsong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, ang ubang driver niundang undang una sa pagpamasada. Nabalakasab ang ubang taxi operator sa posible posibleng muundang nasab ang ilang driver sa pag-drive. Ilabi na nga kulang na ang mauli nga ginansya. Hinon pa sa paghatag og fuel subsidy ang gobyerno alang sa mga apektadong driver. Si Julius Pakot sa report sa Mayo ning tuiga dang miundang upag pamasada og gypsy si Hernan. Sanglit na himong kapin 70 pesos ang presyo sa matag litro sa gasolina. Sumala pa niya, kapin 300 pesos na lamang iyang maginansya sa pagmaneho sa usa adlaw. Busa sa kasamtangan nagamaneho na lamang kini og pribadong sakyanan ding ginabayaran siya matag biyahe. Insured nang imong inadlaw ba? 700 niya. Isa po, libre po kakaon. Alam kayo ba niya? Dili pare sa magtuyo ka sa syudad, mas madugay pa og balik og pagpamasad og PUJ si Hernan. Sanglit ni Saka na usab karong adlaw ang produktong petrolyo din niabot na sa 2 pesos og 15 centavos ang gisaka sa presyo sa gasolina. Apan mas dako pa ang giusbaw sa presyo sa diesel. Sanglit niabot abot na kini sa 4 pesos og 30 centavos. Niabot na usab sa 4 pesos og 85 centavos ang gisaka sa presyo sa kerosene. Busa kung makita ang price board sa mga gasolinahan sa kasamtangan, miabot na sa kapin 87 pesos ang litro sa diesel, samtang 81.15 ang litro sa premium, o 80.40 pesos ang litro sa unleaded. Apan may ubang kasulinahan, sama na din sa Matina Davao City, mas taas ang presyo sa diesel, sanglit ni abot na kini sa 92.55 pesos matag litro. Apan ang taxi driver nga si Jerry, walay plano nga muundang sa pagpamasada, luyo sa padayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sanglit lisod alang kaniya kung mawadaan og pangita. Hinoon, aminado siyang kulang ang 310 pesos nga ginansya ang 24 oras nga pagpamasada. Giyak mawara maginitanan. Binlan og 310 nga 24 hours way to Oh. Oh, lisod jud kay sir, lisod jud kay ro tungod sa hasta usab ubang taxi operator sa syudad nagkonsumisyon na. Sanglit ilang nabantayan, ka permi na lang short ang ilang boundary nga 960 pesos ang ilang mga driver. Nabalaka ang manager nga si Suset, sanglit posibleng dunay mga driver, silang 20 ka mga units ang muundang sa pagpamasada kung ugaling magpadayo ng pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Actually, katong first week, dili pa kayo. karon naginahinay naman, amot lang, nagsabot ba ni sila, sa, pero dili man po, kaya ang katong mga tarong ng mga driver, kuan sila, ang gid sila magtugan an gid og tinuod nga kuan ingana ang ilang kuan kita Sumala pa sa si Department of Energy, nagkadayang rason sa netabong laing big-time oil price hike karong si Manaha. Apil niini ang Russian oil ban sa European Union, pagtaas sa demand sa lana sa Nasod Amerika o China, pati na usab ang pagtaas sa presyo sa krudo sa Saudi Arabia. Yeah, yung mga reason beyond the control, una ng Pilipinas, second, walang kasiguraduhan. Kasi, like for instance, matagal-tagal na rin yung kagulungan, yung geopolitical conflict sa Russia at sa Ukraine. Kaya ang ginagawa talaga natin, binomonitor natin closely yung mga pangyayari para kung sakali ng, doon sa mga bagay na wala tayong kontrol, uh, sagutin ng mga bagay na may kontrol tayo. Kaya nagkakaroon ng mga simpleng ayuda na binibigay sa mga vulnerable. Hinon, pa dayo ng pag-release sa Fuel Subsidy sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11. Din as of June 14, 2022, 94% na ang ilang nahatag nga subsidy kon 12,535 sa 13,283 ka mga benepisyaryo sa mong programa din he sa reyon na nasa-reach ako so ang Facebook, parang na kung talaw, kung isa pa wala na mag na kung pwede i na rin yung mga card. Sa kasamtangan, gibutiyag sa mga ahensya nga wala pa sila gihatagan o deadline sa pagpanghatag sa 6,500 pesos nga fuel subsidy. Julius Pakot, para sa bayan!